Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ambot, ug asa ka to sila paingon. Asa na sa kaatudan ani Jumareg igsuon ni mo, Prina. Dili lang ka kilabot mo, uy. Kay, sadyang nasayra nato ang kamatuoran. Daan na ra ba silang may relasyon? Prina, Sa mga kamot pa lang ni Ma'am Rolaida, nga mo giisip niyang inahan. Daan ng independent woman si Krisha. May kaugalingon siyang desisyon, ma. Bena, dili na nato lalisan pa ng mga butanga. Ang gusto magulunta nako nga mo adjust siya karon nga nasayon na siyang ako di ay may tinuod ang inahan. Katawaan ka ni Krisha kung isulti mo na niya, ma. Brina, ayaw ragugog al kontra ha. Maglagot magig ko anak. Hangtod ba dairon, ma? Walang di ay gihapon. Bisan jutay man lang nga kausaban. Unsa ba nakausaban nga gipasabote mo, ha? Sa imong batasan, syempre. Kaya unsa man di ako matasan? Nga ingon magig ko ini. Kana gani mo ang ngayon nimong usbon. Kay bisan pa og wa mo hangup si Krisha nimo. Nga iya kang inahan. Apan sa iyang kailat man, naglaom ka na siya. Nga naikausapan diya nimo mismo. Wa gyud ko'y angay usbon kay ingon na gyud ako ni ini. Bahala lang di mo ilan ako kainom inahan. Mamatar sila. Ma, ayaw ipakita niya ng batasana. Kay siguro gyud ko nga mainsultuhan karang Krisha. Brina, Wa na ko'y laing ginudahan gini. Unsay buot mo ipasabot, Padre Ferde? Kinsay mo gidudahan, Padre? Si Minard Benavides. Naisgutan niya nako kalang bahina. Usa ni anak kay kayon sa wa pa maputol ang among panagsuod. Dako karon ang akong problema nilang akong unko iho, Padre Verde. Ha? Kay nga nung mali ay higalang Minard. Dili ko na siya maagak sa akong kulto. Napasagdan siya sa iyang pagsimba sa Kristyanismo. Imong nataligaman kalang bahina. Dunay hinungdan ining kamasinupakon karon ni Iho Jomari, Padre Verde. Usay buti mo ipasabot higalang Minard. Sing grasya, siya ang mabasol nini. Tawad kay giparako niya ang akong uniko iho sa kaugalingon niyang kabubuton. Pinasubay sa iyang pagtuo. Ang Kristyanismo. Unya, unsay buhaton mo sa iyang yaya. Nga maon naman karay nagatiman kaniya. Sugad sa masuso pa siya. Silutan, hukman sa kamatayon. Apan dili pagkaroon, Padre Verde. Dili pagkaroon. Apan mo abot gyud unya kanang higayon. My God! Dili unta ka na niya angay nga buhaton kang yaya. Chumali, ayaw pa dasi mong kipati. Susihon pa nato ni. Gusto si Miss Krisya, Jumare. Dili una ta mo jump into conclusion. Angay nga magsusi pa kita, aron dili kita masayop. Kung siya magani ang responsable sa pagdagit kang yaya Ingrasya. Di gud siya makatarungano ni ano bahina, Padre Ferde. Dili gud. Tanan nga hukman ni Minard Benavides sa kamatayon. Iyang gulgulol ang ubol-ubol sa mga biktima. Sama sa gibuhat niya kang Sir Varsino. Oh, Jumare. Sama sa ginangatan ni Basino. Oh my God! Nahimong kabahin ang imong yaya sa pagkalumpag unya sa buhing gamot sa inyong kaliwatan, Jumare. Unsay buot mo ipasabot, Padre? Maputol diha kanimo ang kulto sa kapatiran sa espiritu nga gipangamahalan na sa inyong kaliwatan daghang mga dekada na ang nakalabay. Padre Ferde. Kung ikaw lang ang bugtong sa lingsing sa mga Benavides nga wa muhangop sa pagtuong sa danismo. Diyos lang ang angay ampuan ug ludhan, Father. Husto ka, Jumari Benavides. Ligon ang among baruganan, Father.
Nga bisan sa tanis mo ang among mga masig ka ginikanan, apan kami magtuo ug magsimba lang sa usa ka Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Sa pagkakaroon, bulahan pa sila. Kinaangkon nila ang bahanti sa kalibutan. Apan sa umaabot unyang paghukom, alaot sila nga mga nagsimba kang Satanas. Paselo ako. Wa ko'y daot ang tumong sa kong pagtago niya ni mo sa kamatuoran. Rolaida, gipili ko ikaw sa pagtuong nga matinud-anon ka. Apan di man di ay. Nagmatinud-anon ko ni mo, Menard. Gimahalti ka. Gani mas gipili ko ikaw kay ni Varceno. Apan daghan kagilimod na ko. Daghang mga bakak ang imong gitago na ko. Butang nga kontra kugyud kaayo. Paselo ako, Menard. Mupauli ko ngadto sa karaang bahay sa mga Buenavides. Ug ikaw, adto ka sa lawak, nga naimutangan sa igsuon mo. Bilangguon ko ni mo uban ni Ingrasya. Wa na ko mahibaw kunon say angay kong buhaton para nimo. Menard, please, maluoy ka na ako. Paselo ako. Rolaida. Nagmatinud-anon man ko ni mo. Ug sa imong kulto, nagsimba na sab ko ni Satanas sukan nga nahimong kita. Gisuportaan ti ka. Una nimo kasaypanan nga ako lang gipalabay. Maong imong pagtagos ka matuoran nga sinagop lang di ay nimo si Iha Crisia. Oh, ang kuno na ako nga nasayop ko sa kong pagtago nimo sa maong kamatuoran. Wa ko magdahom. Dahom! Nga may laing sikrito na ba di ay nga dugay mo na kayong gitaguan? Menard. Lisod na alam na ko ang paghatag ni mong pasaylo, Rolaida. Simbergwensa! Kung prinsipyo ang hisgutan, lisod alang kang Rolaida ang paghatag sa akong pasaylo. Apan, usasab siya ka miyembros kapatiran sa espiritual. Gani, siya ang lead counsel sa Brotherhood of the Snake. Usto, isang ato kining isyuha sa konselyo. Aron sila na ang modesisyon sa angayng buhaton. Sa angayng mahitabo ni Attorney Rolaida Bascon. Laida, naangin ka doon sa akong ginagatan. Nganong nisunod ka man sab ni Sir Menard dinhi, uy. Tugod kay nagtudan ako sa iyang mga lihok na may labot kid siya sa pagkakit nimo dito sa syudad. Time para good. Nagkurog bang kaing? Ngano man ka? Lain ang paminaw ko sa akong lawas, Laida. Ing, wara ba tayo matumar nga tambal diri, ha? Handam naman ko. Nga mudawat sa akong kamatayon, Laida. Ing, ayaw ko pagsulti, ana. Mao ka na'y tinuod. Human ako sa akong misyon. Nakabaos na si Barceno tungod sa akong planong ipahilayo sa kulto sa mga binabede si Dudong Jomari. Ing, sorry. Ako'y nibuhi sa atong mga plano kaniadto. Tungod kay nausap ka human nimo na angkon ang mga bahandi ni Barceno. Nga niadtong higayuna, gituhuan natong patay na. Pasaylo agit ko, Ing, ha? Sorry, gid kaayo. Naunay ka sa imong plano nga taguon ta nila nga managsuon ta. Karon labihang sukuan ni Sir Menard nimo. Di na ko ta makiskot bahin, ana, Ing. Laida, ani nagitingali ko ining dapita matapos. Dili, Ing. Dili. Dili ko makatugot na may mahitabo nimong dautan sa mga kamot ni Bernard Benavides. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!